episode 2. Punta na ng Kangling. Hindi na may mga kasama namin. So, nandito na kami. Ay, masira. Alam sa ramay dati. Di ba? Hindi ko dito naman. Kung may putal na kayo, 6 pa 6. Kaya saan niya? Wala pa namin. Hindi namin si Jorge. Yara meron. Balidambong. Si Maruso. Ay, balman. May tingnan. Bakit man? Gijo. Mas kami lang eh. Player, manaagaw mga to. Lalamot. Nanti ay. Pangasinan na ba? Pangasinan. Minimum. Sinan. Wala pa alam bisita namin si Mius. Tuloy. Oh, bunag. Dan si Agaw to eh. Sama to. Balo. Hindi na pwede. Ang mga tata, hindi na pwede. Hindi na. Tolo ba? Ang galang first game. Kaya na finger. Dagon mo tayo eh. Kala. Tama, minunanaw na doon. 40. Bangat mo nga. Tutang bahada mo ibigit so. Tama pa di. Dito tayo mga ka-vlog. Hindi tayo nilaro. Bangat kasi ang bangat. Sila, takot sila. Nakita na yung mukha. Kaya sila nilalaro. Sige. Hindi ka bigyan na lang. Kwanto 14 mga idol. One zero. Tuan.
Patay. Ulto, mga idol. Trito. Dito. Namang manawag. Ito na lang nawarin. Ol! All tray. Ingay. May score ka idol ah. May score ka ah. Score ko baro ka. Sayang. Ilang. Ramos. Lamang sa kalaban. Lamang. Ay, hindi mo na. Sige tayo. Lamang, tabulad ah. Not counted. Nagwapod mo lang si Kenny. Ay bang. Bang idol. Sorry. Sayang. Nanti. Patay. 4-3. Babal din ang court tani. 4-3 lamang manawag. Santos. Open din tira. What? 5-3. Score. 4. Score. 5-4. Ito pati score. 5-4 lang tayo. Manawag. Balde ni uncle tamarabok. Not count. Ay! Ay! At agaw. Diri sa tani. Ito na ana. All. 2-5. All pay. All 5.
Kabadagan ka po. Kasi kaganong shooter. Bang! Sa touch nga. Lago muna tan. Six, five. 6-5. Oy. Five. Wala ka buya. Change court. 7-5. 6-5. 7-5. Seven, five. 7-5. Ito anong nang may managis ko. 7-5 naman ako. Nice team. Sa Frank. Shoot. Eight, five. Okay. Kikin ko. Bawa kan tira. Eight, six. 6. Mga kababayan ko. 9-6. Madi. Ay, naku. It's 7. 9-7. Ha? 9-7. 9-7. Namanya Dwara. Seven. Skor. 7. Tawad mo talaga. Tawad mo to. Skor. 7. Pero may 7. Sama Tanura. Kaya man ito video. Tira. Sige lang man. Skor. 1-7.
Counted. Not counted. Foul. Neng. Tak gimbal. Ini kinay. Last score. May 500. Alam may 300 po. Score. Ay, awat to. 3-8. Kaya sira Corey. Last. Foul. Not counted. Game. Game ball. BP Basyong 1-1. Si Badi gabi kong video. Ada ini, nyaminan kita ini ya. Ya, tangoy. Tangoy.